Pamilya Garcia magpatabang og mga medical experts aron masusi ang ginangatan sa duha nila ka mga magsuon nga sila si kanhi dumanhog Mayor Nelson Garcia ug barili Mayor Marlon Garcia nga parehong namatay sa unang semana niining buwan. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, babin sakto ka na. Sa atul sa press conference nga gipatawag ganihang hapon kun karong hapon ni Governor Gwen Garcia ug 3rd District Representative Pablo John Garcia ilang gibutyag nga magpatabang sila og medical expert sama na lang sa pulmonologist ug eksperto sa infectious disease aron pagsusi kun insakto ba nga treatment ug strategy ang gihimo sa mga doktor ug sa usa ka tambalanan ngadto sa ilang igsuon nga sila si Marlon ug si Nelson. Nakapangutan na ang magsuong Garcia nga kung wa pa untagi pa regular intensive care unit kun ICU sila si Nelson ug Marlon. Dili unta makakuha sila og ventilator acquired pneumonia guban pang kagaw. Giangkon sa pamilyang Garcia nga na-hospital si Nelson ug Marlon tungod sa sakit nga dala sa COVID-19. Apan na maayo na unta. Apan tungod sa rekomendasyon silang doktor gipabilin sila sa ICU ug dito na sila giingong nagka-infeksyon. Misangpot na inoon kini sa kamatayon nilang Nelson ug Marlon niadtong Setyembre 1 ug Setyembre 6. Gitugan sa gobernador nga base sa death certificate nga ang hinungdan gayud sa kamatayon ni Nelson mao ang cardiopulmonary arrest secondary to probable massive pulmonary embolism. Samtang septic shock secondary to catheter-related bloodstream infection, ventilator-associated pneumonia ang namatyan ni Marlon. Pareho silang adunay note nga COVID confirmed but critical pneumonia recovered. It's not easy. Nya karon mao di dangatan. After 1 month, nga nituumig maayo sa mga medical experts. Mao di dangatan. We're just here as brother and sister, asking why their deaths are to have any meaning. Then, tingali, let's ask the questions so that the lessons we learn from these questions may perhaps save other people's lives. Miyawag ang magsuon sa publiko nga kun makasinati og sintomas sa COVID-19, kinahanglan nga magpa-swab test jud ug dayon magpa-isolate sa kaugalingon diha silang panimay. They died not from COVID or the pneumonia that was caused by COVID. They died tungod sa kagaw nga ilang nakuha sa ospital. What is this all about? What is the treatment of COVID all about? Is it really to save lives or to make money? Si Kongresista PJ Garcia niangkon nga nagpositibo sab sa COVID-19 nitong Agosto apan mas gipili nga sa balay lang magpaalim. Laing pangutana ni Kongresista Garcia nga kun aduna bay mga hospital nga nakadawat og insentibo gikan sa PhilHealth ilabi na kon makuha ang COVID-19 package. Bob, danaw sab nga nitugan ang magsuong Governor Gwen Garcia ug Pablo John Garcia nga suportado nila ang gipaygayon nga investigasyon sa NBI ug sa CIDG kalabot na sa COVID-19 kon fraud sa COVID-19 package sa PhilHealth ug sa mga tambalanan. Bob? Fem, pipila lang kakwan. Kining usapan, nagduda gyud sila nga dunay nahitabong medical malpractice sa doktor ug wa ba sila plano nga mokiha sa ospital nga di na confine ang mga magsuong Garcia? Bob, wala pa kategorikali nga nibutyag sila nga nagtuos lang doon malpractice hinungdan nga mo ilahang tuyo nga magpatabang sa medical expert para pagsusi kay kun aduna sila makita nga aduna lapses sa natabong treatment og strategy diha sila mohimo og legal nga lakang aron usab kuno katagan og hustisya ang kamatayon sa ilang duha ka magsuon. Okay, this would also erase the doubt kay niadtong paghaya nila ni Nelson o ni Marlon kining daghan mangunangutana ang uban nga nangamatay sa COVID suspected la gani gipakremate gilubong niya sila gihaya. So ato ni klarohon nga sa ilang death certificate wa sila mamatay gumikan sa COVID apan gumikan atong mga sakit nga gipang-mention ni Governor Gwen Garcia o ni Congressman Pablo Garcia. Yeah, sakto ka na, Bob. Matod pa man nga mismo ang doktor nila ug bisan pa man silang medical certificate gibutyag nga naka-recover na sila sa COVID ug lahi nga mga infection ang hinungdan sa ilahang kamatayon. If you don't mind, nabutyag nila o pilay gasto nila. Kay mihisgot na to si Gwen Garcia unsa man treatment o kwarta gikuan pilay gasto nila sa duha ka mga magsuon fem nabutyag ba nila?
Yes, Bob, sa kang Marlon Garcia, nakagasto sila og labaw pa sa 5 ka milyones pesos, kung 5 million pesos, labaw pa sa 5 million pesos, wala pa'y labot ni ini ang hatag kon professional fee alang sa mga doktor, alang lang kini diha sa ospital ug sa mga tambal. Samtang kang Nelson Garcia, labaw usab sa 2 milyones pesos ang ilahang nagasto. Thank you so much sa Faye Marie Dumabok sa imong live report.